Go! Oh, go! Wrong! Wrong! Balik! Balik! Next! Tatoy ka ba? Wrong! Wrong! Balik! Wrong! Ay! Wrong? Tama, Nay? Ikaw ba ilang taon, Nay? Wrong, no? Wrong? Wrong! Oo, balik sa likod. Balik sa likod. Wrong! Correct! Kuha ang prize, kuha ang prize. Kuha ang ilos nan. Go, kuha na na, kuha na na nan. Wrong! Wrong! O saan ay ma'am, wrong? Wrong! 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 Nanay. Wrong! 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 Nahulog ang price. Adra, oh. Wrong! Tandaan ko bla ko ng marok bla. Wrong! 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 Isa-isa, iguro ako pala pa na. Wrong! Wrong! Wala ko naman tanda. Oh, yan. Correct! Yes! Kuha na sito, kuha na sito. Correct! Saan ba, oh? Say. Ay, sola. Wrong! Wait pa, magpakanaliwat ya. Daog na na siya. Pabaw na lang siya, ano? Oh, sige. Correct! Hindi magamit. Manala na ito, duwan na lang niya. Ano ba, hindi naman. Correct! Oh, ano nani, oh? Wala na na yan, tapos na. Wait, kasi lang natin ako. Sige na. Correct! Okay, si tatay. Okay. Oh, by the way na, 2,000 na ang kwarta ko. Okay, yun ang mga nandoon. Yes. Punto na nga. Tandaan nyo kwarta nyo kayo. Isla na bagang Oo. tuntuda. May 1 pa. Pagbuktaw niyo ba ito? Kung pukonda pa to pwede direct sa shot. Wow, okay. Ako, Oo. Ano ka na, oh? Tagpato tayo na yung Lalayo. Hindi na. Basta na sa mula. Kuha lang danay bulaw. Ay, okay. kuanay. Okay. Grabe nga practice minute. Law ang amo to ang pangaba.
Kuhan pampukon mo gang. Pampukon. Why gid? Oh, Junje. Ganda rin sandals. Ganda rin sandals eh. Ilan to? Wala. Wala, no? May tubig ka na? Na, ikaw nasa. Babanda, nababanda. Babanda. Para. Wala na. Oh, ikaw, kaway. Wala na, hindi ka next time. Ha? Ako, Bikoy. Short na lang na yan, ikaw. Hoy, bounce pa na ang bal mo. I-bounce yung bal mo. Oh. Ay, bounce ka na. Throw the ball. Throw the ball. Oh! Shoot back. Amo mo ko na song, nasay? Amo mo ko na song, na? Free American! Kaya Marco na. Saan na? Ay, hindi na parang iwal ko na na. Yan. Tapos.
Hala, ano na? Wow! Dami ba? Piyak Grabe piyak. ba? Kanina sa ang piyak ya gapet ari gapet ni sa magta. Gapet. Ang wala yung gusto ko rin. Piyak. Wow! Sa inyo yan? Tag 900 na na. Wow! Sige, pwede. Huwag sinabi yun. May pangalan, may pangalan. Lang ako. Ayan now. Videoin niyo. Oh. Videoin niyo for Bing. Oy! Suligali. Baliskad! Supres ka mong tayo. Hala, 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 hala. Hala! Ah! Abaw! Dugay mo na lang yung inahan. Ano pa lang? Wow! Pareho pa lang brand. Matagal ko naman na lang dito. Kabuhayan, showcase, ganaya. Hindi na pumabot na yung maluto. Tama na na. Makapugtaw na ko na 5 minutes. Go! Tama na ko. Gagamiton. Dami na kayo sa'yo. Bebe. Wow! Ay, Namigid. Thank you, be. Di ba, nigutan nyo hindi na sila magpakal, magbabab sila kung plano lang, baka sila mag-plano. Ayos. dami ba? Hingi mo pa ko, why ka na ko yung labihan? Excited ka mo. Ato, ato. Ganda. Eh? Aba. Ato, ato. Pas. Okay. Eh? Ano yung size ng live? Ha? Hindi kayo gamay ng sa isang... Okay, kung pixel ko rin namin, para Oo. Agay. Yo. Ya. Parang ikaw kay Bia to, tutuan, gano'n. pag na-front na, dala na, alam mo. Ayos Oo. ah. Gwapo. Dre, sa mo ne? Temo ya ko